trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ang pagsaulog sa kapistahan sa lawas ug dugo ni Kristo, pagpadayag sa atong lig-on nga pagtuo sa tinuod nga presensya ni Kristo diha sa Eucharistia. Ang ubang Kristohanong sekta dili motuo niini. Alang kanila, ang pan ug bino mga simbolo lamang sa lawas ug dugo ni Kristo. Apan kitang mga Katoliko nagpaklaro nga sa higayon nga mikuha ug mihatag si Kristo sa pan ug bino, wala siya nagkanayon kini mga simbolo sa akong lawas ug dugo, kundili miingon siya, kini ang akong lawas ug kini ang akong dugo. Nagpasabot kini nga si Kristo mihatag sa iyang kaugalingon ubos sa porma sa pan ug bino. Ang pag-ila, pagtahod ug pagdawat sa kamatuoran sa tinuod nga presensya ni Kristo diha sa Eucharistia nagkinahanglan og dakong pagtuo. Uban sa mga kasing-kasing nga nagtinguha nga lig-unon pa sa Dios ang atong pagtuo, palihog manindog og simbahon ta ang Ginoo nga naghalad sa iyang kaugalingon alang sa atong kaayuhan. Diya'y kunta ang Ginoo, uban sa mga amin, ang kalipay kay singkit, ang Ginoo labing hingpit. Diya'y kunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay kay sayaw, bubulangan lang. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ning adlaw ni Domingo ang isaulog simbahan ng kapistahan sa Corpus Christi sa lawas ni Kristo mga igsoon. Ining santos nga misa nato niyang makalawat gyud, no? Ang lawas ni Kristo. Diin ulong pa niya nga kining lawas nga ato ang kalawaton, yang lawas, paghatag na ito kapasayloan sa sala o sa kinabuhing dayon. Una nga itong Panginoon, mga ison nga unta sa itong pagkalawat karon. No? Kita ni Adinhi o sa itong mga ison nga naa karon nagsimba sa telebisyon. Bisa rin ito ang pagkalawat, spiritual lamang. Pero ang Ginoo, ato Panginoon ang grasya, nagitaw sa makaambit sa kinabuhing dayon at kapasayloan sa mga sala. Kaya parang adlaw sa kapistahan sa Corpus Christi. Huwag ka maandang kita pagsaulog ng Santos nga misa, basulan na ito ang atong mga sala. Unaka
Luyan kita sa Dios magagagahom sa tanan pasilo ng atong mga saladon ng atos kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa mga lahangin. Ukatay sa iyang mga tao, hindi sayuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaing kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa sa sala sa kalimutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, nawata mabong pangakuyo. Himaya sa Diyos dito sa ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang langit palang tunong Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo niya sa himaya sa Diyos Amahan. Mag-ampo kita. O Isu Kristo, nagbilin ikaw kanamog handumanan sa imong pagpasakit dining katingalahang sakramento. Itugot nga moyo kami, nasimbahon namo ang santos nga misteryo sa imong lawas ug dugo. Sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos. Kay ikaw buhi ug hari, uban samahan og sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Pinaagi sa pangama ni Melkisedek. Ang Dios nagpanalangin ug naghatag kang Abraham og kadaugan batok sa iyang mga kaaway. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon sa mga panultihon. Atong paminawon. Si Melkisedek nga hari sa Salem, ug usab sa labing halangdong Dios nagdalag pan ug bino. Ug gipanalanginan niya si Abram sa pag-ingon. Panalanginan unta si Abram sa labing halangdong Dios nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dalaygon ang labing halangdong Dios nga naghatag kanimog kadaugan batok sa imong kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ang Ginoo nagingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo, hangtod himon ko
ang imong mga kaaway, nga tumbanan sa imong mga tiil. Ang sitro sa imong gahom, ibakyaw sa Ginoo gikan sa Sion. Paghari diha sa taliwala sa imong mga kaaway. Imo ang hariong gahom sa adlaw sa imong pagkatawo. Diha sa balaan nga kasanag, sa wala pa ang kabugason, sa masayamog gianak ko ikaw. Ang Ginoo nanumpa, og dili siya magbasol. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Ikaw pare sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Sa matagkaon nato sa pan ug sa pag-inom sa bino, atong gisangyaw ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa basahon sa Genesis. Atong paminaon. Kay nadawat ko sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kaysa matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Santo si Ebanghelyo sumala ni San Lucas.
Sa pagkasayod sa mga tao niini, nanunot sila kaniya. Gabi-abi sila ni Jesus, sultihan mahitungod sa gingharian sa Dios. Nagiayo niya mga masakiton. Sa pagsalop na sa adlaw, nanuol kang Jesus sa napulog duha ka tinun-an ug miingon. Padto ang mga tao sa kasikbit nga balangay ug kaumahan aron mangitag pagkaon ug abutanan kay hilit kining dapita. Panmiingon si Jesus kanila, kamo ang maghatag kanilang pagkaon. Sila mitubag, 5 na kabuok pan ug 2 kabuok isda ang ania kanamo. Buot ka bang manlakaw kami ug mamalit og pagkaon alang ini mga tawhana? Dito mga 5,000 ka mga tao. Namiingon si Jesus sa mga tinun-an, palingkura ang mga tao, papundo ka sila tigkaliman. Gituman kini sa mga tinun-an o gipalingkod silang silang tanan. Mikuha si Jesus 5 ka pan ug 2 ka isda. Mihat siya sa langit o nagpasalamat sa Dios. Nagipikas-pikas niya ang pan, gihatag niya kini sa iyang mga tinun-an o ilang idulot sa mga tao. Nangaon o nangabusog silang tanan. Human niini, nakahipos ang mga tinun-an na pulog 2 ka bukag nga salin sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Inikalawat nato gingos pare nga lawas ni Kristo ang atong tubag. Amen. Be pare bagwangguan rin siya. Makalawat siya, magduko magid siya. Lawas ni Kristo. No. In English, body of Christ. Amen, body of Christ. Sige sa buhat ni anak. Sige sa pakalawat. Nga pagkatataod, musulti ta siya sa body of Christ, nakita niya, inikalawat, taas ng babae, mubukag sa nina, nagminiskirt man, nisaka siya tanaw, sleeveless pag yun, yan mubuk kayo ka ng niya dapitan ka niyo. Og ningon siya, Christ, what a body. Christ, what a beautiful body. Yan itubag ng babae, thank you. Ang problema, wa mahunong diha. Kaya babae, pagkalawat, niabli ang baba, uyesag yung iyang kamot, naglibog ang pareg asa ibutang. Na murag naglibog na siya, hindi may murag lungag sa taliwa. Ari ba ka? Anyway, mga ison. Kalimtan ta na, dito mo focus sa gitawag to Christ, what a body, anang bayana. Pero atong i-focus nga to ang pamalandong karon sa lawas ni Kristo. The body of Christ, Corpus Christi. Og kana, mga isuon, ang lawas ni Kristo, pag-iingon kita, Christ, what a beautiful body. What a beautiful body. Tanawa na good. Di ba ni beautiful body nga mao maning ang gipahibalo sa anghel ni Maria. Nga ang Diyos mahimong tao, mahimong lawas. O kini siya mahimong manunubos sa kalibutan. Unya, nga kini gikalawat ni Maria. Siya unang nikalawat sa lawas ni Kristo. Bulahan siya sa babaeng tanan. Di ba ganun siya beautiful? Something was beautiful. Nga si Maria nga dihaan ang lawas ni Kristo niya. Bisita siya kay Elizabeth. And then pagbisita niya, ilukso sa kalipay. Pagbaya, basta ang bata gina diya sa tiyan. Di ba beautiful body ang lawas ni Kristo? Mamaling lawasa ba nga more than 2,000 years ago?
naglakaw sa kalibutana, nagtudlo sa mga pagtulunan sa maayong balita. Nga di lang kay kana. Muning lawasa nga nag-ayo sa mga masakiton, no? Nagpaklakaw sa mga bakol, sa mga buta, itaan niya ang makakita, o dinay sa mga hilong na pakaon sa mga gigutong. Muning lawasa. Beautiful. Umaw ning lawasa mismo, nga diha nagyo sa cross ba, gilansang sa cross. Samad-samaran, nagkadugo. Pero kung imo tutukan, something very beautiful na makita nimo sa cross. Usa ka tawo nga namatay tungod sa pagmahal. Ang gugma nga naa kaniya. Something is beautiful in dying on a cross. That love. Beautiful yun ang lawas ni Kristo. Mao ni siya ang diha sa katubong kanihapon nga ningon Kristo, kining paani kini akong lawas, no? Kining dia bino kini akong dugo, no? Unya ningon siya, kana imna nyo kini. Imna. Og haron mo kini. Ipaambit kini haron kamo doon na mo'y kinabuhi nga dayon o kapasayloan sa mga sala. Gihatag ma, beautiful body gihatag ka nato. Haron kita usab, may become beautiful. Malimpyo atong sala, no? Atong kasalanan, yung atong lawas ang ato ang mag-anggol kinabuhing dayon. Mga isuon, ginaingon nga, kanang tao ba, si Kristo, nagkasabot siya nga kita, ang tao is hungry for God, yuta. Hungry for God. Sa Ebanghelyo ko naminaw mo, si Kristo ba, nakita siya sa mga tao, bitaw itong kayo? Nga siya nakaingon nga, gigutom sila. Hungry. Gutom ka sila. Pero diya higayong ni Kristo, niingon siya, nga, kini, ang ilang kagutom, lawom kini kagutom. Gusto siyang muhatag niya og pan, og pagkaon, nga puong pa niya nga di na mo gutumon, di na mo uhawon. Puong pa ni Kristo, iyang muna iyang kaugalingon. Mabitaw nga ang lawas ni Kristo mga igsuon nga atong gikalawat, no? Lawas ni Kristo kalawat. Maghatag na to og gitawtog katagbawan gyud o kinabuhi nga dayon. Nga ang kalibutan dili katagbaw. Muna nga batikon bitaw ka, and we are hungry for God. Nga ang tao bisag saog butang sa mga butang sa kalibutan, no? Doon na kakulangan sa kinabuhi. Doon ay kakulangan Diyos siya. Nung dumaan itong sugalanon sa matanon, nga lingon nga, Ginoo siya kabuhaton ako mga balipayon kay ko, tunay kinabuhi. Dato naan niyang tanan, dato siya. Yung Ginoo, follow me. Be with me. Diba man siya masugot. Sa pong si Ebanghelyo, ni uli siyang sulubon kaayo. Pero San Agustin, nung ta, na siya mismo nangitag kalipay sa kalibutan, puno niya sa butang sa kinabuhi, nang katagbaw siyang lawas. Bagay nakaamgo siya. Sa pulong sa dungog niya, nga di ay, pung Diyos, ang makalipay ni mo siya na yun, kung nakakaplag siya sa Ginoo, ingon siya, Ginoo, salamat. Salamat. Nga ako karon nakakaplag na nimo ug nakong kasing-kasing malipayo na, nakatagamtam na. Ang lawas ni Kristo. O kining lawasan ni Kristo nga itong kalawat mga isuon, magalig-on gyud nato. Lig-on. Nourish us. No? Sa kinabuhing dayon. Nay, si Maria Teresa ba? Ningon siya, kami siya ko ng kuan, apostolado, maadto sila, no? Grabe ang trabaho nila. Pero ingon sila, di gimi kalahutay, kundi imi kasimba o kalawat. Kana diha ang puwersa. We find force and grace diha sa Eucharistia. We do nothing, we cannot do nothing without the Eucharist. Nga kini pulong sa Dios gihatag kanato kung sa Ginoo. Kini doon na ni healing effect baka ayaw nato ni. Ang unang ayaw ni kapasayloan sa mga sala. Malig-on ta ini
o makalikay ta sa pagkasala, no? Pero di lang kana. Ang healing ini total. Kung gusto mo tambal gyud nga maayo, epektibo jud ayo, ang lawas ni Kristo bisag sa sakit sa lawas. Kung ato lang tang mo-maintain ta ni with faith in our hearts. The body of Christ heals us. Tanang sakit. Lawas ni Kristo yun. Sa ang gibuhat niya kaniadto, sa pagtuo, mutambal, bisag usay sakit. Heals us every day. Munta ka mo gabagatan ni Ana. Ingon ni Ana. Niya, puwang pa ni Kristo, ha? Ayaw lang nigigikan, kini sa akong lawas, ipaambit sa ninyo ni. Share it to others. Uningon siya, kini akong lawas, no? Kan kini, o kini, buhat agad sa akong handumanan. Sa Ebanghelyo karon, yung mga apostoles, kamo, kasi pagkaon kaniya. This has to be shared. Ibaw ta, dinaingon nga, we are what we eat. Unsa gini atong kanon, mao na kita. Sikag humba, high blood ka, unsa pa diha. No? Muna kung kita mo kalawatan ni Kristo mga igsoon, we become Christ's body. Mahimuta. And that beautiful body of Christ, mga igsoon itong kalawaton, makes us also a beautiful person. Ngano beautiful ba ng lawas ni Kristo? Kay Christ is, the Eucharist is Jesus with love. Jesus in compassion. Jesus presence in us. Mao nang Eucharistia. O kanag ato nang ipaambit. O ang mga tao nga makatamtam sa gitawag to love, compassion, o sa ingon nato sa presence ni Kristo, they will feel beautiful. You'll feel beautiful. Again, struck ako sa sharing ni Mother Teresa of Calcutta. Maningon siya. Kami, dili ba may mga gitawag na itong among congregation, among trabaho, pagtabang sa mga masakiton, ano ba? Di may social worker. Ingon sila, kami mga misyonero mo, ang among tahas mao, ang pagpadala, pagda ni Kristo ngadto, God's love, God's compassion, God's presence. Mao, missionary, we bring Christ. We bring Christ. Mabitaw nga, gisiyan niya ingon nga, diha ilang gikuha nga babae nga ito nga, masakito di aplis sa daan nga murubag, himato di juga ay ba? Nabugaw na kain lawas, no? Gidaan niya sa kumbinto, ihugasan nila, ipakaon, disinaan tanan ba? But, ilang itiman yun. And the woman was dying. And while she was dying, matyo na siya. Pasalamat siya, ningon siya, nga, tunguna, marugbolaw, ulit lang siya. Ay ang kinabuhi. Nang namatay siya, is so happy. Libripayan sa tungod kay namatay siya, nga naay, nakatilo sa pagpanggap o pagmahal. Christ. Mga igsoon, kung si Kristo na anato, be a beautiful person. And we make other people beautiful. No, look at this. Hinunod ko ginagpakumpisal ko. Pag abot ko kumpisa sa masakiton, pag abot dito, daghan yung tao ba? Daghan yung tao na alirong ba? Pero masakiton tao, no? Pero pag ka nang tiguang na dyan siya ba? Yan, murag namiyahog ng naong, no? Yan, pero pag lagom na siya, kanang tao nga, murag, kuhan ba? Yang mga nag-alirong na ito, mga mistisa man ito no? Nagwapa, tara ba? Murag hilak sa tanan, nagkupot niya, bahawak niya ba? Usama niya, ila ka ning, ila ning mama, di ba sa maliwat, kay murag, usama ning naong nga, murag, pero kitawag lang mama, mama. Nagsutlian ko sa kuan, is that your mother? Dili, but he's more than a mother. Amo ni siyang yaya. Sukat pag kami tanan, iyang giatiman. Atiman. All of us, giatiman siya. In every way, giatiman niya. Muna nga, when she was dying, nagsuon, they all cried. You know, magtanaw ka niya ba, maghilog ko niya,
Kini lawas sa tingali, murag gitawag to, murag shaky and pero it's a beautiful body. A life that is shared. Made lang ko siya yun. For nag-itimas pamilya. Ito was among inahan. A beautiful body. Iba mata ko sa inahan ba? Kung ikaw kategori ka sa kainahan, mga igsuon, you must be beautiful. Kung tago na kag-inahan. Ba mo tag-inahan, yun ba? No? Mahimong way tuog, mahimong makatuog lang mga anak. Mahimong way kaon sa makaon ng mga anak. Mothers are beautiful persons. Kung magtawag nila, mauna na. Mga mga igsuon, nga ang kita, no, nga nikalawat ni Kristo, nga who's beautiful in body, kita sad, when we receive it, we become beautiful. And we share it to others, people become beautiful. O imagine mga igsuon, kung ano yung may tabo, what a beautiful world this would be. What a wonderful world. Amen. Nagatuo ako sa Dios Amahan magagagahong sa tanan. Nabubuhat sa langit o sa yuta. Yung Yesu Kristo, yung anak na bugtong Ginoon nato. Kamanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria nga Birhen. Sa Giusago ni Poncio Pilato. Ila sa krus na matay gidubong. Ikonsat sa mga minatay. Katulog alon na banhaw. Isaka sa langit. Igaligo sa tuo sa Dios Amahan magagagahong sa tanan. Kadito mabalik siya ro pahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, pasayloan sa mga sala, kabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Budangob kita sa Dios nga maghatag kanatog lawas ug dugo ni Kristo isip kalanon sa kinabuhi, limnon nga espirituhanon. Sa matag pangamuyo kita moingon, hiusaha kami diha kanimo Ginoo. Hiusaha kami diha kanimo Ginoo. Alang sa tibuok simbahan, ang lawas mistiko ni Kristo ug sa mga pangulo ni ini nga mahiusa unta sila diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami diha kanimo Ginoo. Alang sa mga pangulo sa atong nasod, nga mubati unta sila sa mga kalisdanan sa labing ubostang mga kaigsuunan, ug buhato nila ang angay ug takos nga pag-alagad sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami diha kanimo Ginoo. Alang kanatong tanan, nga makat-on unta kita sa paghatag sa atong kaugalingon ngadto sa uban sama nga si Kristo mihatag sa iyang bililhong lawas ug dugo alang sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami diha kanimo Ginoo. Alang sa matag Kristohanong banay, labi na unta silang mahigugma ug isentro ang ilang kinabuhi sa Eucharistia, ang buhing presensya ni Kristo dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami diha kanimo Ginoo. Alang kang Monsenyor Teofilo Camomot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami diha kanimo Ginoo. Alang sa mga magtutuong nangamatay, nga tungod sa ilang pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, makabaton na sa panaad sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami diha kanimo Ginoo. Diyos Amahan, gihatagan mo kami sa langitong pagkaon
ang tuburan sa tanang katagbawan, imo nga dawaton namo kini sa putlig kasing-kasing, kagini Kristo among Ginoo. Amen. By the gifts we bring to you, bounty of the earth receive anew. Take and bless the work of our hands. Rectify these gifts at your command. Sun and moon and earth and wind and all the worlds contained in every grain, all the toil and griefs of humankind, all we are we bring as bread and wine. Turn the bread and wine our hearts into, the bread and wine our hearts into the living presence of the Lord. Blessed and broken, shared with all in need. All our hunger, sacred bread will feed. Magampo kita kining sakripisyo dawaton sa nga mga magagagahom sa tanan. Ginoo'y hatag sa imong simbahan ang gasas kahiusan kalinaw. So nga tingalahang paagi mao'y nagpasabot ubos sa bayhon ining gasa nga gihalad. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Salamat kita sa itong Ginoong Diyos. Sanctus nga mahal Diyos tunay magkagagahom sa tanan ang matarong gayod. Pasalamat kami kanimo kanunay sinang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa mga matuod nga tunhay nga pare, nagtukod ning sakripisyo nga walay katapusan. Ihalad niya mga iyang kaugalingon nga biktima alang sa mong kaluwasan. Ituluan kami niya pagbuhat ni ining halad alang siyang handumanan. Kung sa pagkaon namo siyang lawas, igihatag niya kanamo kay mabaskog. Sa pag-inom namo siyang dugo, ula niya alang kanamo kami mahugasan ug mahinlo. Busa uban sa puno kami sa uban sa panon sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, do silang waghunong nga pag-awit. Ikaw Ginoo, sa ng kasantos. Madalay mong espiritu ng pagsantos ni mga gasa. Para mahimo kinalang ka namong lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Masakit siyang gagalingon, mikuha siyag paan, pasalamat, umipikas, mihatag didingat sa mga tinunan, umiingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana.
kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Jesus, I trust in you. Jesus, I trust in you. Sa mampaagi tapos ng panihapon, may kuha sa kalis, pasalamat no pag-usab og midaig. Mihatag na ni ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoon ko mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kanilang paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandos kamatayon pagkabanaw ni Jesucristo nagahalad kami ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kay mo kaming giisip nga ngayang nga moatubag mo alagad kanimo unta mahiusa sa Espiritu Santo. Doon imong simbahas tibuok kalibutan mahimpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Papa Jose among obispo sa tanang mga pare. Inuusa mga igsong nga matay. Malaon mo banhaw sila tanang nga matay. Dahil sa magsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan makaambit kami sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nginahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, tanang mga santos, na nakatuman si mong kabubot na latas sa katuigan. Ubang kanila amo kang daygo na mo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan ha kaniyong makagagahong nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Umabot ka na mo
luwason sa tanang daotan hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan sa imong kaluoy malikay kami sala kanunay malayo sa tanang kasamo. Samtang nagkapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Hesus Kristo na ikas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko niya kalinaw hatag ko kaninyo, ay tanaw mga salap ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo ko na manaag kaninyo. Pagkitan pa nag-inig suunay. Kining sa Dios sa gawag tang salas kalibutan bulang katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Mag-ampo kita. Himuaw Ginoo nga matugob kami sa kanunay pagpahimulos sa imong pagkadiyos. Naglarawanan sa mong pagkalawat karon ng imong bililhong lawas ug dugo. Kini nga pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. May tudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan.
Duga pa nga muyo nga among ihalad alang sa mga masakiton. Kinang nga nag-antos tungkol sa sakit ug balatian. Nagkamong gipili siya aron mahimong santos. Ang iyang kasakit mahimo sa kasakit ni Kristo. Alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buyog hari ubang kanimo dihas kay usa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kaangturan. Ito pasalamat sa donors and sponsors, mass participants, readers, psalmists, lay ministers, and altar servers. Ang atong choir, Son of Mary Choir. Offers Tess Macias Lily Dumusmog. Atong Pilgrims, Couples for Christ, and Vicente Aurelio, United Head Richard and Liza Tampil. Atong lecturer and psalmist, San Nicolas, Legion of Mary, Senatus of Cebu. Ang Ginoo na kaninyo. Nalangin ng Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa dahil inyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, kabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon, at kung dayon ang amahan ng anak, ug Espiritu Santo. Gisaulog nato karon ang solemnity sa body and blood of Christ. Sa Binisaya pa, lawas ug dugo ni Kristo. Sa ako ba, ako kay dugay naman jud kong madre ba. Unya matugay ko sa simbahan, mag-uol ko, kanunay lang kong mag-uol kay makakita man ko sa uban nga naagol Santisibo ha, at bang jud kay na nila na ang Santisibo manudlay, mag-make up, unya diha jud kausa nga katong ni dawat siya sa Santissimo man ning kalawat siya nya iya lang gikuha diha ingon ana niya pagkuha sa ako gyud naduol jud ko niya na ako siyang gisultihan, ginindot jud ako gisulti para acceptable sa iya, pero okay man kaayo, no, okay kaayo sa iya. Pero mag-uol lang jud ko ba nganong ingon ana jud kaha ang atong kanang unsa ni pamatasan ba sud sa simbahan nga kibaw man gyud ta nga ang Santissimo na agyod ang Ginoo. Nya bag-ulan tang nagmisa na agyod ang Ginoo, siya gyud na, no? Gani sa akong pag-ampo ga kuan jud ko nga Ginoo kanang mahimon ta kung pareho nimo. Ingon ana ba pero sa jud kana Sister Nor nasa kay kuanan kanang naobserbahan ingon ana Kanang daghan kog nakita sa simbahan, sister, nga kun makasimba gali ko ani nga simbahan nga daplin kay karsada daghang moagi adto gyud kustubangan, sister. Okay. Makasala man ko kay magtok-tok ang high heel niya. Mapalingon man ka. Ingon ba to si Monsignor kaniha nga ang uban daw ang sanina. Uri ka basta dire. Para nako di gyud na siya maayo. Kay supposed di gyud pagdawat gyud sa lawas og dugo ni Kristo ang ato gyud nga best ang atong ipakita. Unya kita magpanglimot bitaw ta. Iyagong gipaambit ang iyang lawas ug dugo nga ri kanato. Nahimo gyud siyang kuan o pan yes, og bino. so precious gyud kaayo siya. Nga ako personal experience nga human ako og kalawat, sister. Maka-feel ko nga busog kayo. Busog estanan. Kay ngon ko, Lord, thank you so much. You are with me. So, buhi gid siya. Muna nga ang ako gyud ako kung kuan paghuman ako jud pagkalawat bisag dili gali ko mga lawat. Moingon jud ko nga Ginoo mo pareho unta ko nimo. Mao na inig atong ipangutana ni Monsignor bahin ining kuan.
kanang behavior sa uban nga monsignor nga maabot humanagani gospel, humanaghumili, nya mo nga lawat, unsa man na siya. Nya naapoy uban tuyoon gyud og paso nga mula gito akong gibalik nga magtuktok sa ilang high heel nga mapalingon ka unya usahay taas kaayo diri ang slit. So asa di ay na siya nga sa na dapat kay the best gid atong ihatag sa Ginoo. Ginoo ba taon, no? Nang yang gugma ka nato bitaw, no? No? Ever since antud karon atong niya sa kalibutan, naamgay bitaw na gigayaga niya, di mo tuon niya, but he's there. No? Unya siya niya karon siya karon dihi karon, no? Ang iyang presence namin gyud diha sa ato ang tabernakulo na atong pagkalawat. Somehow isag-usay kita murag disrespectful kaayo, but the Lord loves us so much. He doesn't mind. He's there. Waiting for us, gid ba? Nga precisely kita naa sa diha, nagmahal ka nato. Nga somehow nga siya makatabang diha ka nato. Muna kita lang ma-aware on tagil ba? Tinubiya ta kana bitang taga-simbahan na tano, pamilya na kaita, murag familiarity ba murag at tabernakulo, amo sa Krista de itong una. Ya, bago pa siya iglabang sa sakrament luhod gyud. Balik luhod gyud. Dugay na iglabay niya yango na lang. Yango na lang. Pagkadugay na, labay-labay na lang. Naama na siya. Matigdan mo, no? Matigdan mo. Muna nga, importante dyan gaayon na ito ba nga, kita, no? Ato ag yung i-aware yun, no? Catechesis ginapag-ayo, nga naagi ng Ginoo diha, no? Naang Ginoo niya, naa siya para jud kanato, no? Sa Eucharistia. Gani, naa siya diha, gusto pa siyang mususo itong kasing-kasing. Ano yung isang puyo itong kasing-kasing yun? So, ang atong buhaton, maningkamot yun ta, nga, andam ta, recognize sa niya. Una, nakan ng lawas ni Kristo, na kung pagtuon, lawas, ng lawas yan ni Kristo. So, aron kita makadawat niya yun, ang unang disposition, believe yun, that is the body of Christ. Una kaniya makalawat. Anya, paningkamot yun, nga andam ka, naka sa state of grace. No? Ug aware ka kada mang lawas ni Kristo, then Ginoo ganagod magawas na imong pagrespeto, no? Natural nga pagrespeto gayon. Kada lang ang bati lang makalimot na ta. Pero ang atuan lang yung paningkamutan ba nga let us be reminded, no? And aware nga mosimba ta mangandam gyud ta gyud na pag-ayo nga kini atong tuyo mao gyud si Kristo nga atong gitubangan. Ug ni atas sibahan, ngandam ta kini balay gyud sa Dios. Ug balay man sa Dios, ibaw kita sa saktong pamatasan, masasanina man ug sa tuang gitawag itong mga buhaton diha nga naa ang presensya sa Ginoo. We need this, no? To be reminded, no? Sige ta, di ta mahunong ani. Nga haron kita gitawag na to makaamgo. Pero manghinaot gyud ta, no? Di man ilig una itong pagtuo, ang lawas ni Kristo, ang Ginoo lang nga naa diha, uban ka nato. Uban ka nato. Unya may unta ito siyang kalawaton, no? Sa itong kasing-kasing, aron kita kapanalanginan niya. Kinahanglan na ito na. At ulit uno itong pagtuo. Amen.